Oh, karon mga buddy, what's up sa inyo mga buddy, no? This is the day that we are be waiting for. English hero ang putik. So mga buddy, no? Kay April 9 naman karon. So mao ba ito schedule dito sa ukay-ukayan naon sa mangukay na yun da karon. Mga bag-o nga stock na dito sa ukay-ukay ron. So matik na dito na ta sa kuan. What's that tricycle kay visit na tricycle og gusto ta mo sakay di ta way manglabay. Para no visit niya abot na lang gid mi diri sa highway visit gini nga paningot na tagdako animal. Isti bago. Atay gini nga vlog mi makaway gana kay abot na gid tag highway awag gyapon ta kasakay animal man gining tricycle diri tatanaw ni hunong undi tawag na tao. Dapat kinsira tong plite niya. Ayaw hatak og tibuok mata kag tibuok di nakasinsiyuan do. Oh, karon mga buddy, naabot na po may salungsod sa tubigon mga buddy. Muna kayo na. Tabang. Busit. Dagan. Yo, maligsan. Karon mangukay na gini, tinuod na gini, legit na nino. Tinuod na gini. Na gini ukay gyud andaw na ba mo mangukay? Bag-o man daw ning stock daw diri aron. Tara bago ang tai diri. Bahog kanal no, yati ra. Dara. New arrival lo. Nice one. New arrival mga buddy. Basta mag-estetik. Yawa man ang radyo iban na kayo. Basta mag-estetik. Dire ra masaw kayo. Cinta. Estetik. Pero di bibigyan. Kita mga part. Laban lang alaksan. May doble puwersang ibuprofen at paracetamol. Ay na, umaglag ta na may radyo si Kuan, alaksan, inergin. Mga yaw-yaw. Saan naman yun? Tila man ni Aladdin. Kaniyo, pangkardo dalisay. Kaniyo, pangkardo man eh. Kani ba, pangkardo? Ang mga. Atay na posilan magud si Cardo mong nanay gisi. Mura man igli pang sinina sa leader sa dayong gid ako. Oversize. Dalang t-shirt dire. Ay, bullshit. Ano o insi ko. Kaya kung halata man nga made in China no kay insi kayo. Ano pang bikers? Naka-bike? Wala pa. Sana mga ano yun, sana abot naman tanig pang minatay naman yung mga sinina ni. Abot na ba? Dira tayo. Abot na dira. Kita na pili. Atay gili. Dira. Asawan. Mga low street lumpot ni. Gusto mo pinilian naman na. Wala, titik man eh. Muga na, itis ba? Gudyo yata niya. Titik. Oh, kamera ka, kamera. Portrait tanga-tanga. Isit kada pangukay gid ba malas no? Isti new arrival niya way marag bag-o. Kaya katawa ka to ora o kata. Grabe mo wa eh. Wa gid marag nga karaan gyapon ba no? Lainaha oy. Ang katong karaan sa ba mo gibalhin na tong nasa. Dili. Oy, wala ina ka dai. Pinamautan gyud asin. Wa jud pistit abi pala nako maghakot na tag kinadaghanan nga sinina ron. Way buot ang Gakot jud na. napilit isa ra pagid kabuok niya los kuan pagid estetik. Malhin na pud may ukay-ukayan kay didto new arrival niya mura ra way bag-o giatay. Naguan ni may ayo ning buhatan ni paningot na og dagko kayo. Pero t-shirt oh. Pisti po ning mga t-shirt to mura man nagtrapo. Pisting giatay. Pampili tara wa gihapon mapili diri hinayupak. Merkado na po dada. Ala, tabo ron? Oh. May patos. Tabo ni sapatos. Oh. Palit. Tabo man ron na.
Buddy! Tayo na disco, gunit eh. Kaya gago po. Diba? Wala na, horot na dere ang mga buddy, disco. Disco na rin na dere, disco. Cute kayong bata, oh. Cute! Kaya tabo man. Uy, pretties dere, mga itag pretties ba? Katong girik. Dapat lang buwan ya. Palit ka. Karena naman. Palit ka. Na may kanti buwad nga piranha. Apa rin nadakpan? Mao na tamang vlog. Manguli ramig way hinungdan. Kay way lami, way buot nga kayo kay. Way unod balik-balik ring sinina yung arrival pa nga. Visit na yan. Kapalit pag buwad ang isa oh. Tapos mong buwad. Daw pa pakuan na ta ba? Humot ba? Ang ilang bulan. Na buwad gid. Ang buwan. Apoy buwad nga piranha dito ba? Before ending this vlog mga buddy, shoutout na ganda. Shoutout kay Mariel Gemelga, Marvic Intesa Biason Bahio, Almalea Benya, Gerald Iglesia, Sam, Mary Grace Caballes, Kapitan Kronos, Gerald PH Vlogs, Ralph Mark Ortiza, Michelle Di Gracia, Aljon James Bansag, and Erna Galos Castel. For more shoutouts mga buddy, just comment down below kay 10 to 12 personal every video ang ato mga shoutouts. So mga to mga buddy, don't forget to like, comment, share, and subscribe to this YouTube channel for more videos. Peace out!